Kita bitaw usahay moingon ta ba nga kaniadto ra man ko si paningkamot hangtod karon mao ra man ko gihapon. Sige ra ko paningkamot lisod ra man ko gihapon. Ingon ana usahay ang atong isulti sa atong kaugalingon tungod kay wa ta kahibalo ba nga ang Ginoo di ay mo'y naghatag sa atong kusog, mo'y naghatag sa atong mga plano. Gipangunayan gyud nato bag paningkamot aron gyud ta mo asenso, pero wa ta kalimot ta ba na naa ay Ginoo nga kinahanglan masayod unsay atong gusto nga mahitabo sa atong kaugalingon. Nag-ingon bitaw diri sa Psalms 37 verse 5, itugyan sa Ginoo imong pagkinabuhi, salig kaniya ug motabang siya kanimo. Motabang gyud ang Ginoo igsuon, dili nato suluhon ug unsay atong gusto nga mahitabo sa atong kaugalingon. Itugyan nato sa Ginoo ang tanan aron dili ta kapuyon sa atong kinabuhi. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.